Nga sabi sa Rico, kini ang Lamdag, ang Catholic Forum. Maayong adlaw. Karon pagahisgutan nato ang mahitungod sa ecumenism. Ano ba ang ecumenism? Ang ecumenism gikan sa Grego nga pinulungan. Ang hubad mao ang panimalay. Nga maingon gani kita og panimalay nga sa ato pa mao ang Simbahang Katoliko. Ang Ecumenical Council nga term mitunga sa una pang mga council, apan lahi ang ipasabot niini kay sa bag-o nga gipagawas sa Vatican II. Ecumenical Council sa Katoliko nga pananaw dili pasabot nga ang tanan obispo moapil sa council, dili pareha sa Vatican II nga bisan gani ang mga pastor sa laing sekta nahimong mga observer. Dili usab ipasabot sa pag-apil or pagdawat or panagsagol sa tanang Kristiyanos nga mga komunidad. Ecumenical Council nagpasabot ang mahinuklugong pundok sa mga obispong Katoliko sa tibuok kalibutan nga gidapit sa Santo Papa aron sa pagtabang niya sa pagkabuot sa hukom kung aduna may problema sa simbahan. Pagtungha sa daghang sikta sa simbahan sa dihang daghan ang maalamon nga nakasabot nga maayong tuburan sa salapi ang simbahan, halos pare-parehas ra ang ilang gibarugan nga pagtuo. Maong mitungha ang ecumenism diha sa Protestante nga mga simbahan. Dili ta na lang kini lisod-lisuron pa ang term o ang kahulugan sa maong word nga ecumenism. Ang ipasabot ra gyud niini mao ang merging of church. Panagsagol sa mga sikta nga simbahan ng mga Protestante. Pila pa ni sa mga Protestante sa una. Nisulod lang or mitungha ang bag-ong kahulugan sa maong term sa ecumenism sa Katoliko niadtong 1960, panahon sa Second Vatican Council o 1962. Dihang mipasulod kini og mga observer, mga pastor nga Protestante. Ug niadtong 1969, si Pope Paul VI mibisita sa headquarters of the World Council of Church in Geneva. Sa ato pa niadto si Pope Paul VI sa Geneva. Ug ang Katoliko niadtong nga panahon nahimong membro niini. Ug gani ang ubang Katoliko niadto nahimo ganing leader sa ubang committee nga gihimo niadtong World Council of Churches. Niadtong 1995, si Pope John Paul II mipagawas og mga pulong sa pag-uyon sa Ecumenical Church. Pope John Paul II reaffirmed the commitment of the Catholic to Ecumenical Church. Pero sa lahi na kahulugan nga ecumenism. Si Kristo nagtukod og usa lamang ka simbahan ug ang iyang pagtulunan dili magkasungi. Mao gani nga naay gitawag og one church, one faith, one baptism. Dunay usa lamang ka simbahan, usa ka pagtuo ug usa ka bunyag. Ang Ginoo dili magkontradict sa iyang gisulti. "Tukuron ko ang akong simbahan, dili mga simbahan." Nga sa ato pa, isa lamang ang gitukod ni Kristo. Ang ecumenism nga gibuhat sa Vatican II karon sukwahi kaayo sa pagtulunan sa tinuod nga Katoliko. Ilabi na gayud ang dugma nga nagkanayon, "Outside Catholic Church, there is no salvation." Kini nga dogmatic nga pulong gisulti kini sa daghan kayong mga Santo Papa. Nga gawas sa Katoliko nga pagtuo, wala gayoy kaluwasan. Ug kini nga dugma mao'y gibangga og maayo sa term nga ecumenism diya sa Vatican II. Tungod kay ang Ecumenism nga gibungat diha sa Vatican II, nagkahulugan man kini og panagsagol og walay conversion, mahimong maluwas bisan gani ang uban nga mga sekta. Maong migawas ang dogma nga nagkanayon "Outside Catholic Church there is no salvation" tungod kay sa Katoliko lamang makita ang marka sa pagkatinuod nga simbahan ang naghupot sa tinud-anay nga tradisyon nga gipanghingusgan sa Vatican II nga walaon kay mao'y dakong babag sa ilang ecumenism. Ambot nganong sa tanang relihiyon or sekta, ang kontrahan gyud og maayo sa Novus Ordo or mga Katoliko nga nagsunod sa Vatican II, mao man gyud ang naghupot o nagpuyo diha sa tradisyonal nga pagtuo. Sa pananglit, ikontrahan nila ang Santa Misa, ang misa nga Latin, ang Tridentine Mass. O manghinaot unta ako nga kini masabtan usab sa ubang Katoliko nga gawas sa relihiyon nga Katoliko wala gay kaluwasan. Hangtod sa sunod, kini na lang si Rico. Daghang salamat. Hinaot unta kung wala ka pa ka-subscribe sa akong channel, palihog na lang ko og tuklok niini. Daghang kayong salamat. Ave Maria.